Gihimo karong buntag ang usa ka dialogo tali sa Task Force Gubat sa Baha ingon man sa mga establishmento diha sa Mahiga River nga natumbok nga nakahimo og kalapasan sa Water Code of the Philippines. Ang dialogue gipaygayon diha mismo sa opisina sa Task Force sa second floor sa Cebu City Hall Satellite Center. Matod sa Deputy Commander sa Task Force diha sa Mahiga River nga si Susan Araneta, 20 ka mga establishmento ang ilang natumbok nga nasud sa 3-meter easement sa maong sapa. Gani, apil sa nitambong kaganinang buntag sa dialogue, mao ang mga abogado sa tag-iya sa JSB Apartel o Golden Phoenix sa may St. Michael, Kasambagan nga si Attorney Floro Casas Jr. o gingon man si Attorney Paul Nihodne nga adunay balay og law office sa may Holy Name nga nasud usab sa easement. Pipila sa ilang gikwestiyon atol sa dialogue ang legalidad sa task force ingon man ang proseso nga gihimo niini sa pagpadaog mga notisya sa mga easement violators. Gipasabot usab sa commander sa Task Force North Sector kanhi Fire Marshal Anderson Kumar nga gipatawag ang dialogue aron hapsay hamugaway nga ikapatuman ang clearing sa 3-meter easement diha sa Mahiga River. Sa iyang bahin, si Engineer Charles Villagonzalo, Operations Officer sa Task Force, niauhag sa mga nanambong sa dialogue kaganinang buntag nga suportahan kining maong vision sa kasamtangan nga administrasyon paghawan sa mga masigkatampi sa mga sapa dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. The vision here is simply to recover the 3-meter easement based on the Water Code of the Philippines. Apology if the processes na inyong makuhaan, medyo dili kay Judge sa inyong gusto ng processes. But ingunani lang ta, if you think that process is not good enough, pwede magkitabo go into court if you like, bakit problema na. No? And we will reply accordingly. Nauyunan usab atol sa dialogue kaganina ang subli nga pagpahigayon og ocular inspection sa hingtungdan nga mga establishmento diha sa Mahiga River. Kini pagaubanan na unya sa mga sakop sa Engineering Department o ingon man sa Planning Office. Kini ang balita, Amy Matis, Cebu City News.